adlaw. Nag-viral sa social media ang pagsinumbagay sa usa ka tricycle driver ug personahe sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO sa dalan sa Davao City. Sumala sa Davao City Police Office kon DCPO nahitabo ang panaglalis diyang misupak matud pa sa balaod trapiko ang tricycle driver nga mihunong sa bawal nga area. Gibadlong kini sa City TMO enforcer apan misukol ang driver nga mo'y nagpakusog sa tensyon. Busa subling gipahimangnuan ang mga drivers nga kanunay mutuman sa balaod trapiko sa Davao City ingon man mutuman sa mga traffic enforcers. Giawhagsab sa City TMO ang nalambigit nga tricycle driver nga mag-file og reklamo aron nga mahusay ang isyu. Gihinumdum netong Marso 3 ning tuiga ang ika-22 nga anibersaryo sa pagpamomba sa Old Airport sa Sasa, Davao City. Personal kining gitambungan sa mga survivor, mga pamilya sa biktima, lakip sab ang opisyal sa pipila ka ahensya sa gobyerno, Philippine National Police officials ug personahe sa Task Force Davao pati na mga opisyal sa Barangay Sasa. Higayon sumala pa kini aron nga ipahinumdom sa katawhan ang nahimong kontribusyon o sakripisyo sa tanang mga biktima sa pagpamomba. Nga mausab ang nahimong rason sa katukuran sa Task Force Davao nga dako na ang nahimong papel sa pagpalig-on sa seguridad sa dakbayan. Padayon sa paghatag og suporta sa Davao City LGU pinaagi sa City Social Welfare and Development Office ngadto sa pamilya sa mga biktima sa bombing. Niadtong Marso 4 tuig 2003 nahitabo ang Sasa Airport bombing. Din 135 ka individual ang angol. Sa mong ihap, 52 ang residente sa Davao City, diin 12 ang namatay. Ug mo kadto ang mga nagunang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV. Sa bagong Pilipinas.